Nakabalo ba mo kung unsay hinungdan nganong nagkabulag ang mangkagangi og linongaw? Karon akong isulti ninyo, maminaw mo. Kay sulat ni sa akong lolo nga ika-14 nga lolo. Ngaginganlan og Renato kani adtong panahon man god ang mangkagangi og linongaw buo na siya. Usara na siya ka isla unya kining syudad sa Tandad wala pay pauni kita mga gatas pata unya ang tawag ni anang islaha gitawag na siya og mangkagangaw sa usa pa na siya ka isla. Kung inyo man good i-realize na wala pa na siya mabungkag gikan Cortes og mangkagangaw letter C yun na siya kung tan-aw na to. Kani atong panahon man god kay nakasulod man ang Titanic maong nabogok sila mapalisunta sila pawala kay aron makiikyas sila na kay naigo man sa katig ang maong usa ka isla nga gitawag og mangkagangaw maunang nabungkag maunang nahimog duha ka isla na bahin mangkagangi og linongaw unya nilabay ang pipila ka tuig 101.9 na ay katsila nga maoy unang nakapuyo dinhi sa isa ka isla nga ginganlan og gangi maong iya na lang gikuhaan og pangalan ang mangkagangaw iyang gitunga hala maglipay ta. Ga di man ka mo lang ga ga ang helmet lagi ni mo naglihok ingan ta kapito nga bitok na ay pagtanos ka katawa mo halok